Hi! Hello, buenos dias amigos. Once again, this is Romel C. Tamayo. Welcome to my channel. And once again, uh, once again, yabang. Na ako karon diri sa akong kwarto sa bago na kong hideout sa Cebu City. Ito mo gamay, right? So, pas-pas ra kayo. So, ni ako ang bago nga office. Right? Bali nawala ng picture sa ako ang palalab kay ako nang isulod sa akong bag kay nanganda mo karon para muuli sa Bukid's Mountain. So, nadiri ang akong pala, sundang, gabas o guban pa. Kaya andam na ako ang jacket, akong bag, naka full pack na. So pipila na ako kagamit ng gidalahon ako sa bukid, shampoo, blackening shampoo para ma-maintain ako ang akong black hair, off para sa lamok o sa kanang tiangaw mga sabat to, basta kay kanang katol kayo. Tapos kining lotion, healing lotion, kini kuha na siya dipinsa sa disgrasya, pang first aid. Siyempre pa ako ang butangan ng cellphone, relo, kwarta, siyempre nasulod nga gani. Alright, marat ang balon, 1,000 kay allowance o pamasahe o dalhon pa lang ko ni tubig ya, basig magkita misa kong uyab, dalhon pa na ko ning Axe signature. So mag-packing up ng takaron para mag-ilis niya diretso ko taud-taud sa kolon kay para mangatang kog truck sa gulay. So ang ato ang naong dire murag di gid masabtan kay atong suga na diri sa ibabaw. So kining part mo ni siya hayag ug nindot ang kuha. So before ko mo adto bukid, i-tour lang mo gamay sa ako ang bago nga gibalhinan. So mo ni ako ang home office station. Adi akong computer, akong printer o CPU, keyboard. Kini medyo nagkatag kay akong gi-prepare ni akong dalahon kay madto magturog bukid. Tapos mo ni ato ang small office. Alright. Dara nga akong picture. Ako ang daan nga exhaust fan, helmet, ug ang mga ubang panggamit. Medyo katag kay nangukay og ganiha para gi-prepare nako akong gamit para dalahon sa bukid. So karon mamili tag sapatos nga akong dalahon pag uli nako sa bukid. So maybe kini mao man akong favorite. So kana kini akong labhonon. Dapat manglabang ugma pero muli mahugbukid, so wala. So dara akong mga sanina, huy panty. So diha na ako mga sanina, sipos-sipos na para half side anawon. Diri ko matulog. Na akong habol online sa highlight ako magbanit picture ko diri. Alright, muna akong portahan o ang sabak kay karon mo ni ang electric fan. So diha lang sa kutob atong tour mga amigos. Update na mo niya inig uli nako or pag biyahe nako paingon sa Bukid. Alright, okay guys, na ako diri sa ES Fortuna, Baynilad, Mandawi City. Jeep
payong og kulon. And ihunog rin angkas. Time check, it's 5:31 AM. Og niabot na gid mi sa Buloon. Di kami og alas 3:30 sa buntag. Daan pala ko 5:30 lagi. Og mao na mo ang Yung ko alas 6. mao na mong service. Sa man na yung. Yawa, kaya mukat na agi. Sama nih, kamu na yagyak. Aku bila. Ah, jadi gini gini. Nyon eh, siapa? Wah. Alright, good morning everybody. Sa wakas niabot na jud ko diri sa Barangay San Antonio. Mga 20 minutes walk ra ni siya paingon dito sa Pantag. Ang lugar nga medyo doon na lang sa akong area. As you can see, hayag pa sa kabuntagon ang akong porma. Kita niyang adlaw. Asa mga adlaw? Whoop, whoop. Dili makita diri sa. So mo ning bukira akong gibaktasan karon. Na mga tanom. As you can see diri sa akong dalan. Diri sa daplin murag bago ra gi-harvest ang carrots ug nindot kay tanan ang bukid ang higala. Dunay kanding ug kana nga bukid mo nang bukid nga ang luyo ana amo ana. So gikan diri sa Barangay San Antonio bana nako mga 15 minutes lagi ni siya nga baktas. Abot na ta sa bukid namo, no? Pero dili pa na jud mao ang akong balay. Bukid na namo kay nami na ako'y part ya o yuta sa akong amahan. Ming, musta Ming? So nindot kay atong atmosphere karon, grabe ka bugnaw ug bungkag ako akong buhok. Ayun magkatingala kay siyempre gikan ko sa biyahe og nagsideline ko alsa-alsa dito para dili makapliti. Actually para makaminaw sa pliti og sakto ra jud ang atong banabana 50 ra gipapliti sa kuha. Actually ilang pliti diha sa sakyanan 70 kung may karga. So natay gamay karga sa kung bana-bana mga 100 gani or something. So na 50% discount ta ka nagtabang-tabang mo ta. Chika-chika gamay sa ilang conductor. Alright, so update po niya mga higala kay medyo na anay balay malaan niya tang ay gamay. Alright. Mo po'y pag-abot nako sa ako ang home sweet home. Ug sa gihapon kung inyohang matikdan intact gihapon ang atohang paluarte dinhi sa Kamansian san. Ako lang di masabtan kay kini ako ang naong anong mag-itom gamay landong mag-itom siya. Muna nga imbis magtanaw ko diri na lang ako magtanaw para ma-monitor nako akong naong kung okay ba siya. Misaka ko nihapit ko dito ka yu dadong ug ako ang gipataod ang kuryente, so nanatay kuryente karon.
So itong i-check kung na-function ba itong kuryente. Ang sako dahil akong ipasulod. So itong i-check itong kuryente kung musiga pa ba daw. Oops. Delikado, ni buto. Pag on ako, ni buto sa bot. Buhi pa ning wire dire sa ibabaw. So asan yung wire? Ara. Sana dahil doha ka wire diha. To ara. So dapat ma-disconnect na ko na. Asa man na naka-connect ng mga wire. Kaya delikado man na mo spark ra ba inig on. So gikan diri. I see. So to ra. So kini siya ang una niya akong pakibalong murag direkta na Oh. So siga na. So kini buhi na sad ni. Right, nagsiga na. Dili si babaw. Wow, nagsiga na pod. So na naka-ready atong balay. Ug nagplano ko magbalik na ko diri para maduol ko sa kong uyab, tapos problema lang lisod mang inabuhi diri basta lisod mang inabuhi basta kay ako ra usa dapat na jud kauban diri. Ang problema akong kauban nag-eskwela pa. Ambot kano sa na siya maluoy. Kung maka-decide lang unta na nga mukuyog sa kuag sayo. Ambot change topic na ta. Actually nakoy dala diri sulod sa bag. So atong tan-awon ako na siyang ipuno diri sa ako ang collection. Basin diri siya mabutang sa tunga. Right? So before that, pa-picture sa ta. Kadaga na. So diara, walang kuwaon. Charan! Picture namang duha sa kong palalabs. Og mo ni siya ang atubangan. So mo ni akong ibutang diri. Ipuli na ko, ipuli na ko diri sa nataga. So naglisod ko anida. Siya ano ko ni ron. So basin og delikado ug maglinog makalit lang katagak patay. So temporary lang sa. Wow, kumpleto na pamilya. Dapat diri na siya sa sentro. Diri kay family picture na. So ako na ibalhin karon. Oy, hello mga amigo. Ako nang tapuson akong video karon. Diri na nako tapuson kay mao ra mo gani pinaka-last. Og daghang salamat sa pagtan-aw, amping mong tanan. Og next time atangin ninyo akong sunod nga video. Then akong project sugod ugma maginahinay na pug ko og tanom para sa among kaugmaon. So dinhi na ko to. Once again, this is Romel C. Tamayos. Buenos dias amigos. Og usa mo mog say goodbye, palihog og likes, comments, subscribe, ayog kalimot pag-share ngadto sa uban. So buenos dias amigos. Bye bye.